maayong hapon. Gipaludan ka gahapon ni Dominga Floron og 100 pesos, sir. Well, Ate Dominga, salamat, no? Nga kagahapon imo kong giludan di ay og 100 pesos. Unya maglibog magunda kay ni apoy kanini ang taga Ormoc mulod po sa atong 100 pesos. Unya dili man pud magpahibaw. Well, salamat Ate Dominga, no? Sa imuhang kuan diri pagtamo nga kahimtang. Salamat sa inyong programa mga pastor sa radyo. Kay pirmiling maminaw, maayo kaayo ang pulong sa Dios nga atua sa langit. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw, ha. Dili mo na makawang sa inyong oras nga gigamit sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Okay, niya patay basahon, maayong hapon mga pastor, daghang salamat sa inyong mga pag-ampo para sa masakiton. Kada gabi sa Ginoo lang pag-asa nga maayo sila sa ilang mga sakit. Salamat, God bless. Okay, daghang salamat sa iyong pagpaminaw. Yes, bitaw na nga ang mga masakiton ato gid na nga giampo sa Ginoo, kay ang Dios ra mo'y magatubag sa ilang mga suliran, no? Okay, dili na lang na napatay basahon. Sir, karong panahon na daghan ng mga lugar nga ideklarar nga COVID-free. Kanang lugar, sir, wa na'y makutkot nga kwarta sa gobyerno mo nang i-COVID-free na. Pero sa mga lugar nga naapay daghang kwarta nga makutkot, kusog kaayo, sir, ang positive sa COVID. Kay aron yun nga sila makakwarta og maayo. Wa man ning mga matay ning mga tawhanaang nagsige ng malag panglimbong sa kwarta. Dila na, kay manubag na sila. No? Manubag na sila. Okay, napatay basahon. Sir, unsa may inyong ikatabang diha sa radyo nga diri sa among lungsod, ang mga dagat diri giungad naman pod og maayo sa mga hulbot-hulbot. Na unsa man ning mayor diri sa amo og ang mga pulis, nawa man sila'y nahimo pagbadlong aning mga tawhanaa nga magsigi naman sa nig waldas-waldas sa mga kadagatan ning mga hulbot-hulbot o siper. Dugang na pud ning pabadlong, sir, sa sama sa mga gihimo nila sa kwarta agipaagi lag COVID. Sani puso kapangapuso gyud aning mga tawanaan, maayo untag magtai-taina sa ilang gikaon nga ilang kinawat na di na lang nato ni tubayan ni basa ni sagdi lang, no, kay kanang tanan maghatag ramang gyud na gihapon sila kay gayunan unya nga manubag sila sa ilang mga binuhatan. Ang ato na mao nga magkinabuhi tang uyon sa kabubuton sa Ginoo kay kining tanang mga kadautan nga atong nasaksihan nga nagakahitabo sa kalibutan, dili na unya ni mao ang ato nga makita ug matagamtaman. Well, Brother Living, wa gihapon din ha makuan. Pasensya gimoy gala kay wa gihapon masulba diri ang problema sa atong Facebook account tungod kay mura og naagay problema ni. Well, Brother Living, basta hapon kuno na din ha ng mga text message nga niabot sa imong cellphone. Okay, daghang salamat, Brother John. Ngayong gabi sa tanan natong mga higala na naminaw karon atong mapilangga na ating paminaw. Welcome kong higala ni Gabionas. So, wag tay Facebook live sa ato nga official account no this WCM. So, nianoy Facebook live na to sa ato nga kaugalingon nga Facebook, no? Brother Libby Clavis ore ato gigamit. So, netong basahon, good evening ninyo, God Libby. Greet ko kang Alex Canyeda o kang konsihal sa tanan nako nga mga kauban sa SD diha sa Bidilin. Mayong gabi ninyo diha from Felipe
Soliera. So mayong gabi diha Brother Felipe o sa atong mga kahigaran o kaigsunan diha. Good evening ninyo, Brad. Ako, Katoliko o nakauyon jud ko sa Adventist. Nakadungog man ko. Okay, no? Ni ay pangutana nga iyan ipasupot din So akong ibalik ang panahon ni Brother John alang sa pag-entertain sa pangutana karong gabi na. Brother John. Okay, daghang salamat Brother Lipe. Ang pangutana ron nga atong entertainer gikan ni sa Villanueva, Calubian, Leyte, ang Moy. No, Brother Mike, itiksan ka nako kaganina o niya ako kang unta nga giniskulan o kaya gitawag pero ang imong cellphone busy. No, o kay ba o kinsay nanawag o kay istorya nimo. Pero I'm sure nga imo ning nahibaluan kay gitiksan tamang kang ang imong pangutana tubago na. Brother Mike, ya sa Villanueva, Calubian, Leyte. So, may gabi ninyong tanan niya. Duha man nimo ka text Brother Mike, pero dili namo ni kuan ron duha kay bisan pagani ning usa nimo ka pangutana murag maapiki pa mi pero makaya ni nga mahumani karon pasabot utubag humanon pero dili ugma na lang puti pero duha man ni ka text nimo ang usa lang usa amo ang entertainon ha ni ay kuan dinhi una nimo nga gi-text mayong gabi Brother John mangutana unta ko kung naabay teksto nga makita sa New Testament ng baboy nga dili ipakaon. Okay. Kung kanang tekstuha mo inyong pangitaon diha sa New Testament, wala kay makita o mabasa diha. Remember, apan labaw na nga wa kay makita diha sa New Testament nga ang baboy gitugot na nga kaunon. O nakuha niyo punto. Well, padayunan ko pa rin pagbasa. Mag-ura man gud ko nga nabautismuhan niya diri sa amua, daghan man ang mangutana sa kuha about anang baboy. Mangayo lang unta og mga teksto nga about ani nga topic kay dili kay dili man sila mutuo kung sa Old Testament, kay di man sila mutuo kung sa Old Testament kay giwala na daw na kana munay dako gyud nga kinini ang problema ngano gyud nga ning kagat uning tuo pud sila disulti silang mga pangulo nga giwala na ang daang tugon kini bunga ni o resulta ni sa ilang pagkawalay pagsusi kay wa man itugot sa ila nga magpinil og Biblia. Pero sa buhat 17:11, nag-ingon nga kining mga Hudyo mas mabuot pa kaysa mga Hudyo dito sa Tesalonica kay ilang gisusi ang kasulatan adlaw-adlaw og tinuod ba ang mga butang nga gikasulti kanila. It means nga ang kasulatan adlaw-adlaw susihon. Pero unsa mo po ilang susihon sa kasulatan, wa mas natuguting magtinil og Biblia. Natanawa, nadali. Kay kuno ang Old Testament giwala na. Matod nga ingon dinhi matod pa nga dili man sila mutuo kung sa Old Testament kay giwala na daw na. Salamat si Mike Diaine sa Villanueva, Calubian, Leyte. So daghang kayong salamat Brother Mike, no? May tungod niining ilang pamahayag. Una, dili nila tuuhan ang Old Testament kay giwala na. O niya na, ilang pangitaon din sa New Testament kung naabay mabasa o teksto makita nga nagdili nga ang baboy dili ipakaon. Ilan ang pangitaon? Walay mabasa diha niya na nga puntuha sa New Testament. Apan labaw na nga wa ko'y mabasa diha sa New Testament nga ang baboy ipakaon na. Pero basin og nalipat lang ni pagbasa diha sa New Testament kamo dihang mga naminaw it-takes dayon na dire kung naabay makita diha sa New Testament nga ang baboy ipakaon na o pwede ng kaunon. Ug naa ayaw mo pag-usik og panahon
itiks na diri kay ato na nga basahon sa kahanginan aron pod mahibaw ang tanan nga di ay diha sa bag-ong tugon ang wa itugot sa Dios nga kaulon diha sa Old Testament dinis bag-ong tugon ipakaon na. Well, usa sa mga tagaan nato og bug-at nga rason karon kining gihisgot nga ang Old Testament giwala na. Mao man na ang gi-text dire ni Mark Villanueva ni Mike sa Villanueva Kalugian Clipping. Pero kining pag-text dili ni si Mike naguna-una ani duna siya mga gikaistorya ba nga mga tao nga di mutuo sa Old Testament kay giwala na. Usa sa mga punto ngano kaabot dinis atong programa kung naabay mabasa diha sa bag-ong tugon nga ang baboy dili ipakaon. Balikon ko, buhay mabasa sa bag-ong tugon nga ang baboy ipakaon. Pero labaw na, buhay mabasa sa bag-ong tugon nga ang baboy dili ipakaon. Pero labaw na nga diha sa bag-ong tugon wala kay mabasa nga ang baboy ipakaon na. Pero basin nalipat mi sa pagbasa diha sa New Testament, mas maayo nga kamo din hapon makakontribute mo aron makatabang mo sa mga naminaw aron kasultihan nato sa kamatuoran. Sige, i-text dire nga ang baboy diha sa bagong tugon ang baboy ipakaon na. Kay di man di ay natuuhan ang daang tugon kay giwala na. Pero ambot ba kung ano nga ingon niini mangyod ang pagdulot sa mga bakak nga mga pagtudlo o pagtulunan ngadto sa una sa tao labi na sa mga miyembro. Nga naman. Unsa may una-una ako nun ninyo og katuuhan ba na nga ang Old Testament diwala na nga kamo mismo nakakita man yun og Biblia gawas lang sa wa yun. Gawas nga nakakita pang og Biblia, ang uban sa inyo nakatingil og Biblia, naamang yun na ang daang tugon kauban sa bag-ong tugon. Unya nga nung nahitabo man nga ang daang tugon giwala na nga naara man gyapon adi ay giwala nga naara gyapon. Naara man gyapon ng daang tugon. Wa man lagi na tan-awan ninyo ng inyong mga Biblia kuno kung wa man ay kanang daang tugon, tingali dili Bible ang inyong gigunitan, kundi dili mono ball. Kay ang gitawag og Bible nagpasabot na sa daan o bag-ong tugon. That's Bible. Pero og kapag ang tugon ra di man na matawag og Bible. That is mono ball. Pariharagot nga nagdakag sakyanan motorcycle. Nga naman kay do haramay na ako. Pero ari na tauran ni mo nag sidecar, nanay side wheel gitawag nag tricycle. Oo. Pero adto kas mga gymnast kanang bisikleta nga usahay ligid, dili man na gitawag lang og bike kundi mono bike. Kay ang bicycle ug ang mono bicycle lahi. Kanang Bible nagpasabot na sa daan ug bag-ong tugon. Karon moingon mo buwa na. Di ko no, pamatii ko no ninyo ni ang gihisgutan sa Isayas. Anilang usata, aron masabta na to, bahala na di sila mo dawat anang daang tugon. Proper nga pagpasabot sa Biblia atong mahatag dinhi sa kahanginan. Dinhi sa Isayas 34, no? Pamatiin nyo ni 16. Nagsulti dinhi, niining versikulo sa 34:16 Isaias nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon ninyo ba o basaha, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban, kay ang akong bakba kini nagsugo na o ang iyang espiritu maoy nagtigom kanila. Atong ibalik nagingon, susihan ninyo gikan sa basahon ninyo. So, ang Biblia gitawag na og the book of God. Susihan yung gikan sa Yehova o basahan ngan way masusi, way mabasa kay ang mga membro di man tugutan nga magtinil og Biblia. Sunod, gisulti dinhi. Walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa iyang kauban. Naghisgot ng kauban, naa di kauban nga usara, natural.
Di gina kay usa. Walay makulangan ni sa iyang kauban. So ang Biblia di ay managkauban yun ni. Mauna nga dunay gitawag sa daan o bag-o nga tugon o kon bag-ong testamento. Well, ato ora kong basahon din sa ang maayong balita Biblia. Hindi nga silent o translation, pamatiin ninyo kung unsay gisulti dinhi. Isaias kapitulo 34 versikulo 16 at atong basahon pamatian ninyo nagingon dinhi. Susiha o basaha sa libro sa Ginoo. Sa atong gibasa sa popular version, susiha o basaha sa basahon ni Jehova. Pero nag-ingon dinhi, susiha o basaha sa libro sa Ginoo. So ang Diyos doon nagiging libro. Pag libro, usaon mo ng libro. Alang-alang, managhimuon mo ng online, imo ginang basahon. Nagiging susiha o basaha sa libro sa Ginoo. Walay usa kanila nga makulang o maulan sa iyang paris. Unsa gid ning libro sa Ginoo kasulatan? Paris. Nang kung unang daan kay di ana sa New Testament, ang Old Testament na Paris pa na. Ingon niya na, Brother Mark, ang mga gipasabot dinhi karon. Kung ato kung uning tan-awon pa sa panahon baga, no? Sa magtuon ka sa Biblia, una kung magtuon ka sa Biblia, i-apply ni nga mga punto. Biblical study, contextual study, textual study. Imo gina nga kon og theological study, imo gining mga puntuha nga i-apply ka sa Biblia. Nga naman, kay kung dili ka magtuon o gitawag analytical study, wala kay pagtuon og contextual study, maunay hinungdan nga ibasa nimo sa Biblia, imo nang butangan ug imong kaugalingong konklusyon ang mapaabot sa tao dili ang raas Biblia kundi ang imo na nga kaugalingon nga una-una. Karon kung ato ang basahon kuno aber, sumala dinhi sa kinini ang ikaduhang Timoteo kapitulo 3 versikulo 15 ngadto sa 17 pamatiin niyo kuno kung unsa ni gipasabot dinhi o sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3, versikulo 15, ingon ni ini ang pamahayag ni ini nga versikulo nag-ingon, ako masa ug nga sukan, tanawa, nag-ingon din eh, ug nga sukan, ikaduhang Timoteo 3, 15, paingon sa 17. Ano yung gisgutan? Ug nga sukan sa imong pagkabata, ikaw nakasabot na sa balaan nga kasulatan. So, nangisgot na, balaan kasulatan. Nga makagagahom sa pagtudlo kanimo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Tanawa, ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo ngadtos kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Hesus. Kung ang kasulatan makagagahom sa pagtudlo pinaagis pag-asa, makagahos pagtulos kaluwasan, pinaagis pagtuo kang Kristo. Ang pangutana, New Testament lang ba? O atong panayon nagbasa sa 16 nagingon. Kasulatan ituga sa Dios. Bihuna-huna ako no. Kaning i-apply ko no ng itong analytical study. Analyze ako no. Kining giingon dinhi ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios. Wa maging gitugas ta. Unsay gitugas sa Dios? Ang tibuok nga kasulatan. Kung wad-o na nimo daan kay bag-o na lang sa imong huna-huna na tibuok pa na. Nga ang New Testament nagpasabot. Ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios. Ang nagtugag yun, ang gitugas sa Dios, ang tibuok nga kasulatan. Pero gipaabot dito sa mga tao, pikas na lang. Dili na matibuok kay giwala na kuno ang daan lagi. Kay ang New Testament na, kay ang Old Testament di na. Unya New Testament baya ni atong ibasa, nagingon ang tibuok kasulatan gitugas sa Dios o may kapuslanan, gitugas sa Dios nga may kapuslanan. Unsa may pulos? Nagingon dinhi alang sa pagpanudlo. Mo ning kapuslanan gitugas sa Dios alang sa pagpanudlo. Kinsa may buok nga kasulatan, dili ang pikas nga kasulatan. Sunod, naging alang sa pagpamadlo. Kinsa may mupadlo ang kasulatan? Unsang kasulatan? Tibuok
Nagbag-o na lang, kay wa na ng daan, awa po na. Unya sunod, alang mas pagpanudlo, alang sa pagpamadlog, alang sa pagpanulid. Na, asa may mutulit, di ba kasulatan? Alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Mauna ang katuyuan sa Ginoo nga ang tao mamatuto sa pagkamatarong diha sa tibuok nga kasulatan, dili kay New Testament lang. Nya tanawa nag-ingon sa nag-ingon sa 17, aron ang tao sa Dios, tarawa, wa ang tao sa demonyo. Nag-ingon, aron ang tao sa Dios mamahimpit ug masangkap alang sa tanang maayong buluhaton. Asa kung diin mahimpit ug masangkap alang sa tanang maayong buluhaton ang tao sa Dios, diha sa tibuok nga kasulatan. Unya nganong na-disgrasya, inuta lang disgrasya nga mituo nga wa na ang daan ang New Testament kay bag-o na lang. Mga kaigsunan, dili pa ulahi ang tanan. Ug sa Tagalog pa, ito na ang tamang pagkakataon na huwag kayong magpabingi-bingian, huwag kayong magpabulag-bulagan, kailangan didilatin ninyo ang inyong mga mata dahil ayaw ng Diyos na kayo ay mananatili sa daang hindi matuwid. Pamatii pa ninyo sa gihisgutan din sa dinis ang pulong sa Diyos, the same chapter and verse ang mabasaw. Nag-ingon din niyo, sukad sa inyong pagkabata, nasayray mo na ang balaang kasulatan. Basayram mo ang balaang kasulatan. Aron maangkon ang kaluwasan pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Maangkon ang kasulatan pinaagi sa kasulatan, pinaagi sa pagtuo kang Kristo Jesus. Karon niya, ang tibuok nga kasulatan gisulat pinaagi sa gahom sa Dios. Tibuok niya akong iskutan. Nagingon, og mapuslanon kini sa pagtudlo sa kamaturan, sa pagbadlong, sa pagtulid sa sayop, o sa pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Unsa may pagtudlo sa sayop, pagbadlong, tibuok kasulatan. Unya nag-ingon dinhi, aron nga ang tao nga nag-alagad sa Dios, wa mag-alagad sa demonyo. Tao nga nag-alagad sa Dios maandam sa pagbuhat sa tanang maayong buluhaton. Maunsa ang tao nag-alagad sa Dios maandam sa tanang maayong buluhaton. Nga tungod niya na, Brother Mike, dili gyud na mo aser, musalir ka ng ilang giingon nga wa na ang daang tugon kay New Testament na lang ay dili na madala. Bisan pa man gani ang atong Ginoong Hesukristo, wa mag-ingon, nga wa na nang daang tugon. Kay sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, siya nagbasakod sa daang tugon. Kay ni atong panahon na, sa panahon ni Kristo, wala pa man na mamugna ang bagong tugon. Wa pa'y pares. Bumitaw natawag na kung Old Testament kay ning pag-abot na sa New sa bag-o, munang duha na, pares na, munang old and new. Kung atong tanan, bisan pa si Ginoong Hesus, nagbasa sa daang tugon. Atong basahon ragod ni ang Lucas Kapitulo 4, pamatiin ninyo ni ragod kung unsay gisulti ini. Sa Lucas Kapitulo 4, versikulo 16 o 17, pamatian ninyo. Kung siyang niabot sa Nazaret, diin dito siyang magtubo. Kung sumala sa iyang nabatasan, siya misulod sa sinaguga sa adlaw nga igpapahulay ug siya mitindog aron sa pagbasa. Timani na kinaiya o nabatasan ni Kristo nga sa pagkaadlaw nga igpapahulay musunod siya sa sinaguga, in other words, simbahan. Karon, kay nakinaiya man o nabatasan ni Kristo nga sa matag adlaw igpapahulay tuwa siya sinaguga, ang akong pangutana diha karon ninyo, pariha ba ang inyong kinaiya o batasan ni Kristo nga sa pagkaadlaw igpapahulay tuwa sinaguga? Basig na lahi na. Unya nag-ingon ang Juan 10:27, ang akong mga karnero nagsunod nako. Unya usa man na paglinya nga nasunod ka nga nalahi man ang imong batasan o kinaiya sa batasan ni Kristo. Karon si Kristo musunod dito sa sinaguga. Pamatin nyo Nag-ingon sa 17 akong masahon.
o dihay gihatag kaniya. O, timan sa pagsulod ni Jesus dito sa sinaguga, nagingon, o dihay gihatag kaniya, nga basahon. O, basahon. Unsa man yung basahon na? Sa propeta nga si Isayas. Sa inyong huna-huna, kining Isayas na anis bakong tugon. Ay aba, yung sa man yun na paghuna-huna, tuwan as daan tugon. Sa dihang misunod si Ginoong Hesus, dito, sa sinaguga, pagsunod niya, papahulay, gitagaan siyang basahon, nga ang basahon nga gihatag kaniya, mao ang basahon sa propeta nga si propeta Isayas. Unya kanang Isayas, New Testament yan, nga Old Testament man na. Si Ginoong Hesus mismo nagbasa, gidawat niya dapat sa diha nga ang caretaker mihatag sa iyas basahon sa propeta Isayas, nipadlong na lang unta si Hesus, ayaw na kay wa na giwala na ng daang tubod. Pero gidawat niya, iyang dibasa, si Kristo nagbasa sa daang tubod, niya kamudili, kay wa na. Unya, karon mismo na yun, gawas nga gitunod to kang Kristo, gibasa ni Kristo ang gitunod, mismo na yun si Hesus ang migamit na sa nasulat dito kay kadto gitunod yang to gibasa kay gitunod. Pero mismo na yun si Hesus migamit, misulti, mipamatuod sa mga nasulat diha sa daang tugon. Pamati iragod ninyo ang Mateo Kapitulo 15, versikulo 1 ngadto sa 3 unya 6 ngadto sa 9 para makuha magyud ninyo ang sentido ba. Mateo kano no sa kinini ang Mateo 15 no 6 unya ngadto sa 3 6 ngadto sa 9. Aniya atong basahon no kung unsay gisulti dinhi sa Mateo Kapitulo 15 1 ngadto sa 3 6 ngadto sa 9. Atong basahon no. O kang Jesus dihay miduol nga mga parasiyog mga eskriba gikan sa Jerusalem nga nanag-ingon, pasun man sa imong mga tinun-an ang kalagdaan nga gikabilin-bilin sa mga katigulangan, kay inig pangaon dili sila manghunaw sa ilang mga kamot. Mao ni ang pangutana sa mga parasiyog eskriba ngadto sa kang Ginoong Jesucristo. Hinumdumi nga si Jesucristo gitawag na the Great Master magtutudlo. Karon unsa may gitubag sa magtutudlo nga si Jesucristo naging siya kanila mitubag siya nga nag-ingon. Ug ngano ba usab nga inyong manglapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan? Unsay tubag ni Jesus? O ngano man nga inyong lapason ang sugo sa Dios aron lang pagtuman sa mga gikabilin-biling kalagdaan. Diin man di ay nahisulat ng sugo sa Dios. Dili ba dito nasulat pud na sa daang tubod? O mo na gisultis Ginoo. Basahon na ko sa 9, 6 paingos sa tungod lang sa inyong gikabilin-bilin nga kalagdaan, inyong gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. O, tanawa, gipakawalay pulos ang pulong sa Dios. Nag-ingon din ni Site, kamong mga mao, maayo gayon ang pagkahimo ni Isaiah sa propesiya may tungod kaninyo sa iyang pag-ingon. Gihuna-huna ako nuni sa pagpamatuod ni Kristo, ang iyang gigamit ang mga nahisulat diha sa daang tugon unsa man naghisgot siya kang propeta Isaiah nya nagingon sa 8, kining mga tawhana sa ilang mga ngabil apan halayo kanako ang ilang kasing-kasing. Naghisgot siya hisgutan dito sa basahon ni Isaiah. Nagingon sa 9, kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, sanglit sa ilang pagpanudlo, ilamang ipakadoktrina ang kalagdaan nga hinimo lamang mga tao. Diin gikuha ni Kristo, dito na sulat sa daang tugon sa propeta Isaiah. Diin man nakita sa Isaiah, Isaiah 29:13. Niana, si Kristo nagamit sa mga sinulat diha sa daang tugon unya sila wa na kuno na ang kuan, wa na nang daan, diwala na. Pastilan mga kaigsunan, unsa bagyong pagkabutaa sa inyong kaugalingong salabutan nga naingon man kamo ni ana. Apan salamat nga sa inyong pagpaminaw dinhi sa programa
Jesus is our hope. Nasultian mo sa kamaturan, kinasikat, dinis bala ang kasulatan. Ha? Kay kung dili mo, mudawat ni ining nasulat din ay aba, natural nga, bisan kanusa, magpabilin nga wa mo kamaturan, kay di man nyo ni dawaton ang kamaturan. Si Kristo mismo, nagagamit siya sa mga sinulat diha sa daang tugon. Unya mo ingon mo wa na o niya pa ang paggamit ni Kristo sa mga diha sa daang tugon. Mateo 24:15 pamatiin ninyo ni unsay gisgutan ni 24:15 sa Matthew. Akong basahon nag-ingon din niyo. Tungod niini, tungod nini inikakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel sa iyang gisgutang malaglagon nga pasipala nga sunod sa dapit nga balaan, pasabtan niini ang mga magabasa. Kinsay nagsulti nini? Si Kristo. Oh, mo'y nagsulti. Yuman din og si Jesus mipawa sa templo. Og samtang naglakaw siya, biduol kaniya ang mga tinunan o gitudlo kaniya ang mga bahin sa templo. Unya si Kristo sa iyang mga pamays 15 nagingon, tungod niini inikakita ninyo sa gisgutan sa propeta nga si Daniel. Ganina ang Isaias mato, gigamit ni Kristo. Karon kang propeta Daniel na po. Unya nagingon din sa iyang gisgutang malaglagon nga pasipala o mga tindog sunod sa dapit nga balaan, pasabta niini ang mga basa. Magbasa yun. Pasabton pa ang magbasa. Unsay gigamit ni Kristo ay ang basahon isda ang tugon, ang Isaias, ang Daniel. Unya kamo din mo ingon mong giwala na nanda ang tugon. Kadtong akong apuhang babae, kung makalitan ganito, dahil man itong ingon, Jesus, por Diyos, por Santo, pintaw ni anaka. O, nga naman, wa mo makuyawi ni anak, wa mo magpuda, kung insakto pa na udili ng gitudlo sa inyong mga pangulo sa simbahan, giwala na ang daang tungkol, kay wa na naron. Unya, kung atong masahon ang mga gisulat, din hisbala ang kasulatan, klaro manigid kayo. Ang gisulti dinhi wa man gyud lipod-lipod nga gipamulong sa atong Ginoo. Unya karon kamo magdumili diha sa daang tukod, dili na natibo, tikas na. O niya pagdudo ang mga apostolis, si Apostol Pablo sa iyang sulat ngadto sa mga taga-Episo, sa mga taga-Episo, matod pa ni San Pablo sa kapitulo 5 versikulo 19, atong basahon unsay gisulti ni Apostol Pablo ingon siya. Pagsinultihanay kamo ang usa o usa sa mga pulong unsay isulti. Sa mga pulong o sa mga pulong nga istoryahan, ako pa din nagbasa, sa mga salmo o sa mga alawiton o sa mga awit nga espirituhanon nga manag-awit o managtugtog nga magdaig sa Ginoo uban sa bugos ninyong kasing-kasing. Unsang mga pulunga ang panagsultihan? Mga pulong dihas mga salmo, na kanang salmo na adianas bagong tungkol. Nga naam daang tungkol. Mga kaigsunan, sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, ako magaingon sa inyo. Pagkadungog ninyo sa pulong sa Ginoo, ayaw ninyo paghahia ang inyong mga kasing-kasing. Ang inyong sundon o tumanon, tagaan yung pagdagat ang ipamulong dinis Biblia, dili na ipamulong sa inyong mga membro, sa inyong mga pangulo. Ayaw na. Salmo na galit. Mag-isturahan sa mga pulong, sa mga salmo. Naaranas ninyo. Well, ugma, Brother Mark, amo ning padayunan sa pagpasabot kining mga bahina, no? Nga atong isaysay yun. Nga ang mga butang na sula, diha daang tugon, gigamit pag yun, diha sa bagong tugon. Meaning, nga bakat ang ilang pag-ingon, nga giwala na ang daang tugon. Testament. Brother Mark, hinaot nga naminaw kakaroon. Well, si Brother Libby, sa dili pa maghatag og dugang pagpasabot ining mga bahina, naakadihay basahon, Brother Libby. Ako sa ning basahon ni duhalang ka text. Maulagi na, sir. Supal-pal. Pug-pug yun. Ingon anaon na lang, sir. Pitloko na lang. Kay aron yun nga
mutikok ka na sa pulong sa Ginoo. Salamat sa pagbasa, sir. Si Leonardo di ay ni inyo gining suki na tigpaminaw. Okay, salamat, Brother Leonardo. Ya, patay basahon. Hihihi. Ang naminaw ron ana, sir, nga nagtudlo nga wa na ang daang tugon, ambot kung mubati baghag kauwaw, nasungag man hinuon, makita gyud ang ilang pagkabakakon. Salamat sa imong pagbasa sa akong tampo, sir. Si Matmat di ay ni. Okay, ayun, salamat, Brother Matmat. Well, mga higala, ako na lang yung biyaan pa. Kay obsigihan tani. Naibaw naman kung gagamay rin taong oras. Brother Lenny? Okay, daghang salamat, Brother John. At aning basahon ng mga messages na sa cellphone. Good evening, good on board. Please go great. If happy birthday ni Angel Alice Risoor. Salamat from Arrogante family and Risoor and Rivera family. Okay, happy birthday ni Angel Alice Risoor. Okay, ato pa rin basaw ni Uban. Pasagdan ratana sila Brad. Nga mga ono baboy ato adto rana sa impierno, maninda og halo-halo kay init ayo dito. Okay, good evening ninyong tulo Brad Bibi, duhara biron dre kami Brother John. Texter gidili jud na ang pagkaon og baboy na arana ninyo kon mukaon mo basta kay gidili jud na sa balaod sa Dios. Great lang ko ni Konsehal Raymond Olivar. Maayong gabi, Konsehal. From Felipe Somira, Yapon ni sa Laminta, Norte. Okay, good day sa mga pastor. Kana mga ibang nga pundo nga wa sunda ang salita sa Dios. Sayang kayo. Si Ede R. Aborinaga ni. Okay, salamat kayo, Brother Ede Aborinaga, no? Thank you kayo. Ani ato ning basahon ni Gala ang viewers na nakita karon sa ato nga Facebook, no? Wa kita maka live sa ato nga official Facebook ni sa programa ni sa DYC tungod kay sa Bugo DYC Bugo Adventist tungod kay dunay technical problem, no? Nakiguban nato si Jeep Oney. Anya si Jeremy Pahid is watching. Anya Brother Gerardo Lobitania. Good evening, Brother Leitko. Dugay man ang notification. Okay, niyasad si Edna Hortelano watching. Anya si Gloria Ferrer. Nakiguban sila tos Brother Ruel Tomakas, Brother Jennifer Labis Pasyon. Niya po si Mrs. Brother Ruel. Good evening to all avid listeners and viewers. Continue to support this program by inviting and sharing to our friends. God bless us all always and more power to this program. Okay. Ato tahigala sa pagpadayon sa paghatag og tubag sa pangutana. Giyon sa to Brother John og hanay siyang pangutana. Ang iyang pangutana, Brother Libby, doon na makunoy mabasa diha sa New Testament na dili ipakaon ang baboy. Kay di bag-o pa man kuno siyang nabautismuhan dito sila daghang mangutana about ana, pero dili man sila mutuo sa Old Testament kay giwala na kuno na. Okay, daghang salamat, no. Mao ginay common higala sa mga tao, mga higala nato nga kanabang mga una o baboy o niya wala na po kasugo, wala na ipapahulay. Ang katarungan din nila sa daang tugon rana, wala na diha sa bag-ong tugon. Kay ibot na nila ipasabot na sa bagong tugon na kanya mo gamit sila og mga versikulos bagong tugon nga getting the text without kanang wa ba susiha ba ang context ba, ang konteksto diha sa
maong sugilanon. Sama pananglit, ilang gamiton ang buhat kapitulo 10, mukutlo lang sila og text diha nga wa sabta ang kinatibuk-an unsay ipasabot ni ana. Kanya sama petan mo kutlo sila sa Mateo kapitulo 15, Marcos kapitulo 7. Kutlo lang sila na pero wa sabta ang gipasabot ni ana kung baboy ba na. Diha man ta masayop higala sa pagsabot sa Biblia nga nagkuha tag mga bersikulo aron kuno mulaban sa atong baruganan pero susihon nimo ang kinatibuk-an layo ra Dios tinuod higala dili maoy tumong sa pagsulti niya ng pagkasulti diya sa bagong tugon. Tinuod word for word nga atong mabasa nga ang baboy dili ipakaon sa bagong tugon pero wa tay mabasa sa bagong tugon nga nag-ingon ang Dios nga ang baboy nga mahugaw ipakaon na panahon sa bagong tugon. Walay mabasa ana. Kay wa may mabasa nagpasa nga ang sugo nagapadayon mga higala, no? Nagapadayon ang balaod sa Ginoo. Wa may mabasa. Kay kung maghisgot ta ng bahina dinhi sa libro ni Isaias mga higala. Kining libro ni Isaias nga atong basahon karon nga kini nga verse nagsaysay ni dili lang kay salang tugon kundi gilabyan pa ang bag-ong tugon kay naghisgot pa kini og katapusan sa mga dautan sa impiernos kalayo. Sa ato pa, saylo pa sa bagong tugon mahigala. Kay naghisgot panig adlaw sa katapusan. Ako ni basaw na, o niya atong analyson og ayo. Kining gisgutan dinhi sa Isaias kapitulo 66, versikulo 15 ngadtos 17. Mao ni atong mabasa. Kay ania karon uban ang kalayo. Aron sa pagpahamtang siyang kasuko, uban ang kabangis. Muanhi si Jehova, uban ang kalayo, aron pagpahamtang siyang kasuko, o iyang kabangis. Kanus aman ni mahitabo. Mahitabo na sa alas katapusan. Panyagaingon ang versikulo 6, kay pinaagi sa kalayo, si Jehova mo pahamtang sa hukom. Tandai na to ha? Ang ubang versikulo nagsulti nga ang paghukom sa Dios ipaagi niya pinaagis kalayo. So kanusa na mahitabo? Mahitabo na ba na? Wala pa. Unya gaygo sunahan nga sa diha ay pahamtang nas Ginoo yang kasuko pinaagis kalayo. Nag-ingon ang last portion ini nga verse it says, ug ang mga pinatay ni Jehova daghan. So gipasabot ni Isaias nga sa diha nga paipahamtang na sa Dios ang iyang paghukom, iyang kasuko, iyang hukman ang mga taong dautan. Ang atong nabasa, daghan o niya ang iyang mapatay. Kung ba ni pananaon pa ni Isaias, nga gipalantaw siya sa Ginoo, kay manalag na man siya, gipahibaw siya sa Ginoo, mahitungod sa mga butang mahitabo sa adlaw katapusan, nga sa adlaw niya sa katapusan, sa dihang ipahamtang na sa Dios ang iyang kasuko, sa iyang paghukom pinaagig kalayo, daghan unya ang iyang mapatay mga higala. Dili jotay ang mapatay sa Ginoo, daghan ang mapatay sa Ginoo. Sa unang panahon, pagsultis Ginoo kang Noe nga kining bangaw nga imong nakita Noe timaan sa kung saan nga ang kalibutan dili na tubig ang ilaglag niini. Kay sa 2 Pedro 3:7 kalayo na ang ilaglag niini sa adlaw sa katapusan. So kining Isaias 66, 15 o 16 mga higala, gisayluhan pa ang bagong tinuod na suwat ni panahong Isaias. Daghan bayag ay nangasuwat sa daang tugon nga nagsulti pa panahon sa katapusan mga higala. Busa kini atong gibasa karon, naghisgot kini sa adlaw sa paghukom sa Ginoo nga daghan unya iyang mapatay nga iyang pagasunugon sa kalayo sa impierno sa dihang ipahamtang na niya ang iyang paghukom. Pangutana, kinsa man ni? Okay. Akong basaw higala ipadayon nato og basa gayud dinhi sa Contemporary English Version. Ingon din nato basa, some of you get yourselves ready to go to a garden
to worship a foreign goddess. You eat the meat of pigs, lizard and mice, but I, the Lord, will destroy you for this. Nga verse, padayon, sa nga, daghan kaninyo sa inyong kaugalingon andam sa pag-adtos mga tanaman aron pagsimba sa mga langyaw nga mga Dios. Nagakaon kamo og karne sa baboy, lizard og ilaga. Apan ako ang Ginoo magalaglag kanimo tungod niining mga butanga, tungod niining mga butanga higala. Kinsa naglagos Ginoo? Kadtong mga tao nga magsimbag mga Dios-Dios o kadtong mga tao nikaon matod pa din nga you eat the meat of pigs. Kamo nagakaon sa unod sa baboy. Ako ang Ginoo magalaglag kanimo niining mga butanga. Kano sa laglaga? Sa 15:16 nabasa sa adlaw sa katapusan mga higala. So, gisayluhan pa ang bagong tugon, naghisgot ni og adlaw sa katapusan. Muna nga atong pamalalungon og sumpayan pa man higala, doon na pwede mga verses nga maipamatuod din bahina, aron dugang pa yun masabtan nato ang mga pulong sa atong Ginoo. Okay. Ako sa ning tanawon higala ang pipila ka mga nahidugang nga mga viewers karon. Niya si Brother Vicente Etorma Vista, Prenil Anciano, si Disa Tirana Branzuela, niya po si Rando Olingay, nagtanaw ka na ito karon. Okay, sa dili pahingpit tapuso na itong tulumanon, niya higala ang atong theme song. Mga higala mag-ampo sa among kalampanan ug sa kasabong nga Dios. Daghang salamat sa kalampusan sa imong pulong, panalangini sila o kunta ang imong pulong maghatag og kahayag sa ilang mga kalag. Inapangayo namo kini tungod lang kang Kristo matuod ni Dios nga among manluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Uli ka raw? Din ada rabi dahil kay Bernes pa nung madong. Oo, so kamungon. Ang bungon ba na yun? Pag-ong adlaw,